Human sa mga traffic enforcer sa Mandaue, ang mga pulis na usab sa syudad ang gipaubos sa kinalit nga drug test. Ang report ni Nico Sereno. Gitapo kagahapon sa hapon ang mga sakop sa Mandaue City Police Office alang sa ilang Polistenics program. Kini ang 4-minute exercise program nga gihimo karon sa mga pulis. Apan gawas ni ini, gisurpresa sila sa pagpahigayon di ay og drug test. Tagsa-tagsa sila nga gipangayuan og urine sample aron matino kung may tigamitan ba kanila o gidiling drogas. Ang kalihukan gihimo aron pagsiguro nga drug-free ang hutong sa kapolisan. Part yun siya sa internal fencing nga magkinarong yun sa trabaho, especially sa kung magigod sa ating mga party of pagtulod o mga illegal sa illegal gambling, illegal drugs mo na ato silang apagan o warning. Para sa pod kung magkakinaon sa wala na sila mahailaan na ginang choice na musulod ang nganan ng mga video. Sa kinatibuk-an, 91 ka mga personnel ang napailawom sa drug test. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.